bugi-bugi. Salamat sa atong banda. Palakpakan na to atong mga matinud-anon nga mga musician diri sa likod. Nalipay ba ka nga naa ka karon? Salamat nga nalipay ka. Kung nalipay ka, manindog ta. Okay. Ato ang isentro atong hunahuna sa pag-receive, no? Pagdawat sa giandam sa Ginoo nato karong buntaga. Let us bow our heads and let us pray. Gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Salamat kay Ginoo ning kabuntagon. What a privilege, Lord, nga mahimong makahiusa Ginoo kauban sa imong mga katawhan dinhi sa imuhang balay. Lord, as we continue, Lord God, to be in your presence, set our hearts, O God, andama ang among makasing-kasing karon sa among pagpaminaw, Ginoo, mahimo kami nga mga yuta nga tambok, tabunok, nadaro sa imong presensya karong buntaga, O Dios, nga sa diyang imong pulong, isa ka sama kini sa binhi, like a seed, O God, at mahimong matanom sa among matag usa ka kasing-kasing o mahimo kani nga mo yield og daghan nga mga bunga. Holy Spirit, ikaw ang mag-abli sa among salabutan. Lord, give power to your word this morning, O God, nga sa dihang amo aning madungga na ay revelation, na ay bag-o nga pinadayag nga among madawat karon ug mahimo kini nga maaplikar namo sa among kinabuhi ug mahimaya ka sa dihang amo ning iaplikar. Salamat Ginoo, salamat sa imong presensya nga ania karon. Imo lamang ang tanang dungog ug himaya in Jesus name. Ang tanan mo ingon. Amen. Maglingkod ta. Salamat sa Ginoo. Sa ato ang pagsugod sa bulan sa Mayo, no, manghangyo ko nga ang electric fan, igang kayo. Please. Sa pagsugod nato sa bulan sa Mayo, kinsay diri atong first Sunday sa May. Amen. Salamat nga ubay-ubay ta na ano. Nakabaluta nga nagsugod ta sa atong series. Unsa atong series? Start. So nag-start ta sa atong start nga series. Ang una natong gihisgutan sa atong first Sunday is about search. Searching the scripture. No, pagpangita, no, pagdevote, paghatag og panahon nga ato ang pangitaon ang mga butang nga natago. Okay, gi-search good, gipangita nato, natago siya. Nganong nguingon matag natago sa mga tao nga wala nakaila sa Ginoo. Apan sa dihang nakaila na ta sa Ginoo, there are promises, no, na mga commands, na mga saad ang pulong sa Ginoo nga angay nato nga tunan, angay na dili lang nato basahon kundi atong i-meditate, no, ato pag yung himay-himayon para sa benepisyo sa ato ang mga espiritu og kalag. Amen. So nasugdan nato ang mga benepisyo, no, sa pagpangita, no, pag-search sa word of God, the scriptures, mga benepisyo unsa man to? Eternal life. Makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. Naasa din na sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran. Benepisyo makadawat ka sa kamatuoran. Unsa pa? Uy, naay mga tao dire. Spiritual food. Mao na atong pagkaon mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo sa atong espiritu. Unsa pa? Last. Mag-usab ni. Ang pulong sa Ginoo mo ay makausab nato. Ingna imuhang tapad, nausab na ba ka? Ha? O padayon ta nga mausab karong buntaga igsoon sa dihang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Naabay mga nagdalag Bible dire? Ipaiwara-wara daw nato ato ang mga Bible. Ang uban nagtapatas og cellphone, dili na Bible ha, cellphone na. Bitaw, saan naputay mga cellphone, naputay mga Bible sa atong cellphone atong gi-download, pero mas nindot gyud ni nga naatay physical nga Bible. Amen? We must be proud nga kita ang mga katawhan sa Ginoo nga
naagyod no, nag-devote gid sa atong time din sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung wala pa kay Biblia, palit og Bible, makapalit magikag mahal nga cellphone. Bible na ba? So ato ang i-invest ang atong espirituhanon nga kinabuhi. So, naana ta karon sa second Sunday and maghisgot ta about letter T. Unsa may meaning anang letter T nato karong buntaga? Unsa? Talk to God in prayer. Tanan mo ingon, talk to God. Sa Binisaya pa, pakigsulti sa Ginoo. Pakig-istorya din sa Ginoo. Muna tong hisgutan mga igsuonin. I pray. No, simple man ka ang prayer, simple man kanunay naman ato ni gihisgutan. Kanunay man ni every Saturday morning prayer na ay mga pag-encourage nato about prayer. No, sa atong pag-start, pagsugod nato sa atong mga harvest events na atay 5 ka gabi nga mga pag-ampo na ay mga pag-exhort about prayer, but simple ang prayer but dako kay ni siyang scope sa atong espirituhanon nga kinabuhi. And I pray sa dihang maglingkod ka karon maminaw ka sa dihang abli ang imong kasing-kasing, dili lang taman nga mo dawat ka, dili lang kataman nga mo amen ka, kundi buhaton gyud ni nato. Ngud kay ang Kristohanon nga mainampuon, Kristohanon nga powerful. Ingon pa, a prayerful Christian is a powerful Christian. A prayerless Christian is a powerless Christian. Muna kanong buntaga ang igsuon, dasigon ta sa Ginoo, i-remind ta sa Ginoo, i-recommit nato no sa dihang maminaw ta ani ma-recommit nato atong kinabuhi balik sa panahon sa ato ang pag-ampo, praying. Ang pulong sa Ginoo nga atong isgutan diri sa Ephesians chapter 6 verse 18, para sa mga nag-take notes, salamat sa daghan kaayong mga nag-take notes. By the way, we do this aron para sa kaugalingon, ma-remind ta, maka-review ta, kay I'm sure makalimot kita dahil gawas na to diri, malimot, ay sa ito wali. Nalimot na, pero kung nakay notes, makatabang ni nga makahinumdum ka. Ephesians chapter 6 verse 18, ingon din sa English nga version, basahan po nako ni sa Binisaya nga version, ingon diri, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Sa Binisaya, ug pag-ampo kamo kanunay, nga tabangan kamo sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Ayaw gyud kamo pagpasagad, kundili padayon hinuon kamo sa pag-ampo ug ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawhan sa Dios. Namin nindot nga version sa Message version ingon diri, in the same way, prayer is essential in this ongoing warfare. Pray hard and long. Ang tanan mo ingon, hard and long. Grabe no? Kana yung nakaampo na baka nga kanang gisingot ka sa imong inampo. Munay praying hard. Pareha ni Jesus ba? No nga nagampo nga kana bitaw ang iyang prayer bitaw kanang na murag ang iyang singot mura nagdugo. Tungod kay grabe ang iyang struggle din sa prayer. No, pray for your brothers and sisters. Keep your eyes open. Keep each other's spirit up so that no one falls behind or drops out. Kuan kayo ang Message nga version, no? Practical kayo ba? Kani di ay mga katawhan nga dili mainampuon, ang posibilidad ay dira mo ni gingon mo fall behind or ma-drop out. Salamat sa Ginoo nga wala ka na drop out karon. Wala pud ka na fall behind. Amen? Amen. So, unsa diining prayer? What is prayer? Unsa maning pag-ampo? Ang pag-ampo mga igsuon, simple. It is talking to God. Pakig-istorya din sa Ginoo. The ability to communicate. Mo na ang prayer, mo na ang abilidad nga makakomunikar ka, maka-istorya ka sa imuhang amahan nga langit nun.
communicate, gitanaw nako sa Bible, ang communicate gikan sa root word nga commune. Commune means to open up to each other. Kana bang imong ablihan ang imuhang kaugalingon ba nga naakay kana betawng connection. Kana nga word. Mo connect ka. Ikaw mo connect sa Dios ug ang Dios mo connect po dinha kanimo. Mao na ang prayer mga igsoon. Siguro kabalo na tatanan aning word nga connection. Karon ang wifi kung wala gani kay wifi connection murag di ka taga 2022. Ano man tanan karon nakakonect sa wifi. Nakakonect sa data. Unsa may buot pasabot anak kung naa kay wifi connection. Nakakonect ka sa World Wide Web, sa internet. It means naa diha tanan no naa sige makakonect bitaw ka sa internet ka na bang unlimited ba ang pwede nimo i-browse, di ba? Sakto ba na? No? Amazing kayo kaning wifi connection kanang gamay lang kay nga device, you have the access. Gikan na akadris pagadian na kay access nga makakita ka unsay mga panghitabo dito sa pikas tampi sa kalibutan. Unsay mga balita, unsay mga kinahanglan nimo i-search nga mga word, mga naatanan sa internet. Tama? Kinahanglan lang kag connection. And it is also amazing nga kining gamay lang nga word, prayer, makakonect pud ka sa walay limit nga resources sa atong amahan nga langit nun. Palakpakan nato ang atong Dios. Unlimited! Amen! Kung naamang kay unlimited wifi, unlimited data, dinha sa Ginoo mga igsoon, naapod kay unlimited nga resource. And you should, diha lang ka makakonect sa dihang naakay panahon sa pagampo. Talking to Him, connecting to Him, talking to your Heavenly Father. Sa man nabuot pasabot anang Heavenly Father. Question, pangutana karon mga igsoon, naa na ba kay Heavenly Father? Salamat sa kusog nga amen. Naa na ba kay connection? Naa na ba kay relasyon? Do you have this relationship with your Heavenly Father? Sa dihang gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior. Ingon ang John chapter 1 verse 12. Apan si bisan kinsa nga midawat og mituo. Ang tanan mo ingon midawat og mituo. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So ikaw karon sa dihang mindawat ka og mingtuo ka ni Jesus, karon anak na ka sa Dios. O kay anak naman ka sa Dios, naa kay langit nun nga amahan. You have a Heavenly Father. Ug kana mga igsuon, mauna siya ang mula nang giingon nga it's a relationship. Relasyon ni siya. No, notice, no, na kabantay ba mo mga igsuon? Kana bitawng naa kay relasyon sa usa ka tawo. You can talk whatever whenever. 'Di ba? Pananglita for example sa imuhang best friend, no, sa imong BFF. Hala basta magkita na ganimo walay katapusang istoryahan. 'Di ba? Bisag unsa na inyong mga topic, bisag unsa na tanan inyong istoryahan. Pero kabantay mo kung dili ninyo kaila, wala mo'y relasyon first time pag ninyo nag-meet, murag wala gyud kay ika-istorya. Mag-form pa kasi muna unsa may ako i-topic ani ha? Unsa may sunod akong istorya ani ha? 'Di ba? Tama? Oh, tungod kay wala man kay relasyon niya, wala kay connection niya, wagay kakaila asa siya. Mao na nga kanang sa kana betang good nga kana betang to form a relationship ng mga tao nga maayo kay may kinat sila mangutana.
Asa ka nagpuyo? Pila po di mong anak. Ay kanang kuan sa trabaho nimo. O di ba? Mao na siya yung mga say nga sikreto nga maka-communicate ka pinaagi sa mga pangutana. Kay tungod wala man kay relasyon aniya, wala pa kay nahibalaan. Wala gani ka kabaloon sa iyang mga likes mo na mangutana ka. 'Di ba? Mao na siya mga igsuon. Dinha sa atong pag-ampo, importante kaayo nga naa kay relasyon. Amen? Mo ni siya ang basis ug sa kuan pa foundation, pundasyon sa imong prayer life. Pundasyon sa imuhang pag-ampo, kinahanglan na establish nimo nga naa kay relasyon sa kung kinsa ang imong giampuan. Dili kay mayong ka nga katong nasa taas ba? O, di ba? Ang uban ka, katong nasa taas, kinsa man nasa taas? No, ang uban, mayon sa napay na word nga, sige ngalan, basta klaro kaayo nga walay relasyon. Pero kung ikaw, idawat na nimo si Jesus as your Lord and Savior, makaingon ka, Abba, Father. Akong amahan nga langit nun. Akong mahigugmaon nga amahan. Tungod kay nakabati ka, nakasinati ka sa iyang pagkaamahan sa imuhang kinabuhi. Tungod kay naka-establish ka ana nga imong relasyon diha sa imong amahan nga langit nun. Amen? No, so have that relationship. Anak na ka sa Dios. Dawata na nga kamatuoran igsoon. Ug i-cultivate na nga relationship din sa imong amahan nga langit nun. Mauna nga sa dihang naa kaaning pundasyon nga naa kay relasyon sa imong amahan nga langit nun, ang pag-ampo, it's just natural. Amen. Like na ginhawa ka. Nabay gipugos na to ginhawa dinhi? Ginhawa ba ginhawa? Wala, no? Amen? Natural lang, wagay kakabantay diha nga naglingkod ka, naginhawa di ay ka. Tungod kay natural ra nimo nga nang ginhawa ka. Tama? Mausad na ang prayer mga igsoon. In the spirit, ang pag-ampo, it's a natural thing. Tungod kay naamang kay relasyon sa imong amahan nga langit nun. Amen? Ang prayer, sad to say, numayngon ta nga ang uban, it's like ang prayer murag work, murabag trabaho ba? Murag, ay kapoy kay mag-ampo eh. Kapoy yan ko mag-ampo. Muna, tulog na lang ko diritso. Trabaho na lang ko diritso kay wala na ko'y time mag-ampo. Murag duty. Nga naman, walay relasyon na nga tinuod din sa Ginoo mga igsoon. Usahay, ang prayer is, kung ano lang ba, a quick fix or a last resort. Kaniha, mao ni siya ang kanang mindset sa usa ka tawo nga walay relasyon nga tinuod sa amahan nga langit nun. Kanang ang pag-ampo murag last na lang ba? Murag emergency hotline 911. Muampo, muduo lang sa Ginoo kung naay pagkinahanglan, kung nagkalisod na, kung kuan na ka nang di na kaya. Mauna siya ang mindset, kinahanglan ato nang i-erase mga igsoon. Kinahanglan ipabag-o sa Ginoo ang atong una-una. Nga ang pag-ampo, ang pagduol sa Ginoo, ang pagkigsulti sa Ginoo, dili lang nga sa panahon nga mag-ampo ka sa pagkaon. Katulog, kutakan mo kung mag-ampo sa kaadlaw, katulo. Pamahaw, paniudto, panihapon. Salamat Lord sa pagkaon, amen. Mga igsoon, sa atong gisgutan ganina, prayer is talking to God. Kung maura na imong panahon nga makig-istorya ka sa Ginoo, for example, mura ang imong panahon nga makig-istorya ka sa imuhang asawa. Kana lang panahon nga mga ikagkwarta. Ganan imong asawa ka ana? Or mga mama, imong anak mo duo lang nimo kung mga nagbalon, mo istorya kung mangayo nagbalon. Walay naningog. Ganahan ka mo mga ginikanan, ana? Dili, no? Or mga anak, ganahan ka mo, musturya inyong mama ni mo, kanang suguon na mo?
Amen gani kay kuan. Wala ni amen. 'Di ba? Ang relationship, ang pakikistorya is natural. Usahay mo, sulti ka ng unsay nahitabo sa imong kinabuhi, 'di ba? Karong adlaw, grabe kay akong nahitabo karon. Uy, natural nga pakikistorya din ha sa Ginoo. Unsay imuhang naa sa imong sulod sa mga igsuon, ang Ginoo is all knowing. Ang atong Dios kabalo tanan. Kabalo siya sa imong gihuna-huna karon. Kabalo siya unsay imong giagian karon. Kabalo siya wa pa gani nahitabo, kabalo siya. Pero ngano man nga gi-requirement ta niya nga musulti pa ta niya. Ngano ka? Kapangutanan na mo ana? No naa daw. Ano man Lord, kabalo naman ka Lord, pero ano? Imong pagyo kong ipaistorya. Why? Because prayer is not about it's about ang benefit ani dili sa Ginoo, but ang benepisyo aning pag-ampo is kita. Sa dihang mo sulti ta sa Ginoo, sa dihang mo konekta sa Ginoo, kinsa may bang benepisyuhan? Diba ikaw? Kabalo naman ang Ginoo sa imuhang giagian. But sa dihang imo nang isulti sa Ginoo mga igsoon, there is release. Nay mahitabo nga sa diyang mo open ka sa Ginoo, imuhang giabli ang imuhang kasing-kasing nga imong let God be in your situation. Kinakabalo naman ang Ginoo, pero kung dili nimo ingnon ang Ginoo, dili ka mangayog tabang sa Ginoo, then ang Ginoo dili man na siya hilabtanon sa imong kinabuhi kung dili nimo siya tugutan. You just allows in your prayer. Desa mo mapag-ampo, imong gialaw ang Ginoo nga mangilabot siya sa imuhang kinabuhi. Mangilabot siya sa imong sitwasyon. Amen ba? Amen. So, as Christians, ang atong greatest privilege is makaduol ta sa atong amahan nga langit nun. Palakpakan na to ang atong amahan nga langit nun. Pribilehiyo na nimo igsuon nga makaduol ka, you can come boldly into the throne of grace. Nga makapangayo kag tabang where we can find help sa atong pagkinahanglan mga igsuon. Na ba kay pagkinahanglan? Naagyod. Wala gibisag usa nato nga wala nagkinahanglan sa Ginoo. Sumuon na atong pribilehiyo nga makaduol ta dinha sa Ginoo. Ngano mo nang matingal ko ano mahadlok ka maampo. Paampuon ka sa imong leader. Opening prayer. Dili lang, maulaw ko. Kabalo. Ha? Kinsa may mga kuan din mana sa cell group. Pagpaampun sa siya lang. Magtulod-tulod. Magpasa-pasa. Kung nahulog pa lang nahulog na. Diba? Mga igsoon, as Christians, no, as mga Kristohano, di ta mahadlok paampuon. Amen. Ano man, anad na ta. Pag-ampo sa Ginoo, pagkig-istorya din ha sa Ginoo. Sometimes naamang gud tay mga panghuna-huna nga, uy, maulaw ko, di ko kabulo ko nung minaw ra ba si pastora. Di ka nag-ampo kay pastora. Mugyo na akong ibutang sa ako ang huna-huna igsoon. Kana bitang paampuon ka, especially kanang naay mga tanaw nimo ba nga na ma-intimidate bitaw ka kanay mga tao nga mahir ba na siya mo in English din ako di ra ba ko kabalo niya binisaya ra gyud ni akong pag-ampo kay kung akong in Englisson magkalisod-lisod mo siya na nasa kung una-una ako gyung iset sa ako man wala ko'y pakialam kinsay naminaw kay kabalo ko nga akong giampuan ang naminaw ang Ginoo. Amen. Just simply talk to God. Kung paampuan ka, Lord, salamat, Lord. Muna imuhang pakikistorya sa Ginoo. Wala na nagkinahanglan ng Ginoo mo ka, oh, Abba, Father, who are heaven, above. Dili na kinahanglan. Ng mga high-sounding words, mga in English nga wala dito, wala diri nga, bisag ikaw ka kasabot. Ato nang hisgutan mga igsuon, unsa ang pag-ampo nga, what is pleasing to God later, mga igsoon. So as Christians, ingon sa Matthew chapter 6 verse 8, kung mag-ampo kamo, ayaw paggamit sa daghang mga pulo nga walay kapuslanan. Sa in English pa, vain repetitions.
Gikuan ta sa Ginoo, gipahimangnuan ta sa Ginoo. Kanang pag-ampo bitaw nga balik-balik nga wala sa tumong ba? Balik-balik pero wala na target ang dapat iampo. Sama sa gibuhat sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Kay naghuna-huna sila nga tubagon sila sa Dios kung taas ang ilang mga pag-ampo. Kanang pulo ka buok, daghanon balik-balikon. Kung taas una nimo, balik-balikon pag yun nimo kanang dunggon ka sa Ginoo. Wala na sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Hindi lang giingon sa pulong sa Ginoo dinhi oh. Ayaw paggamit og daghang mga pulong nga walay kapuslanan. So ang gusto sa Ginoo nga prayer. Pag-ampo, pagkigsulti. Kana bitang open and sincere heart. Bisag ikaw ganahan man ka og tawo nga magsulti nimo nga sincere siya. Dili makaganahan anang musulti sa imuha dayon kabalo ka nga mauni dayon pagkaman ang iyang gisulti sa imuha opposite sa imuhang nahibalaan nga muna yung gisulti sa gawas. Tama ba? Gusto ka nga magsulti siya nimo sincere, tinuod. Unsay kuan, unsay iyang gusto isulti niya nimo, isulti nimo. Dili ta gusto og Tupperware ka ng plastic ba? Nga sa tubangan lahi ang istorya din sa likod lahi pod. Gusto tag sincere. Maupod na din sa Ginoo. Gusto siya nga makig-istorya kaniya with open heart and sincerity. Sa imuhang sulod, sa imong kinasuluran, imong giabli din sa Ginoo. Bisag nakabalo na siya, pero imong gisulti, Lord, nasakitan biya ko, Lord. Lord, nabalaka biya ko, Lord. No matter how short or how long your prayer is, mga igsoon, it doesn't matter. As long as tinuod ka na bang sincero imong pakig-istorya sa Ginoo. Kay lain-lain man ta. Diba, naiuba nato nga kung mo istorya, gamay ra gyud kay gi-istorya. Tama ba? Especially kaning mga lalaki, gamay ra kay ni gi-istorya. Pero ang mga babayi, detalye. Tanan. Di ba? Mga babayi, wangkon mo, unsay nahitabo? Nabangga. Pero ang babayi, kung pa sa net mo, ay, kuan manggod gikan sa ilang balay, ni adto dito ni, pagkauman, ni hunong pagin, pagkauman, nagtanong-tanong pagin, pagkauman, ang ending day, nabangga. Detalyado. Kabalo ang Ginoo nga, gamay ra pog kag pulong mo istorya. Pero kabalo pud ang Ginoo nga, detalyado pog ka mo istorya. Pero kung mo istorya ka sa Ginoo, as you are, come as you are. Dawato na sa Ginoo igsuon. Doesn't matter how long or short, basta imong heart is sincere towards God. Amen? Dula na kinahanglan pabulak-bulakan pa nimo. Aninot po nang naibulak-bulak. Pero kana bitang tinud-anay, pure, kana bang transparent atubangan sa Ginoo. Maunay madawaton sa Ginoo. Amen? Nga prayer. So why pray? Nganong mag-ampo man ta? Duhara ni kapuntos mga igsoon. Why pray? Nganong kinahanglan ta mag-ampo? Number 1, because it is what God wants. Mauni gusto sa Ginoo. Maunang gi-command ta sa Ginoo. Maunang gisugo ta sa Ginoo. God is commanding us to pray. Ingon ang Bible sa Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Ingon dinhi. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga gikinahanglan pinaagi sa pag-ampo. Nga may pagpasalamat. Ug kun buhaton kini ninyo, hatagan kamo sa Dios og kalinaw diha sa inyong kasing-kasing ug huna-huna tungod kay kamo anaa kang Kristo. Jesus ug ang kalinaw nga gikan kaniya dili gayud nato matugkad. Nindot kaayo ning nga verse may igsoon. Ingon pa kagahapon sa morning prayer ingon na nag-exhort nato ingon siya. As much as you worry, pray. Ikaw, sige ba kagkabalaka?
Pila na ka minuto imuhang gigasto sa imong kabalaka. Pila ka minuto ang imong gigasto sa imong pag-complain. No, as much as you complain, pray. Pila na ka minuto imong gigasto nga nagyawyaw ka, nagbagulbol ka sa imong sitwasyon, sa imong giagian, sa imuhang mga kuan, sa imuhang mga problema. Kung unsa kadaghana ang imuhang gigasto nga panahon ana, maupod kadaghana ang imong gaston sa pag-ampo mahitungod ana. Pray. Pero basin mas daghan pa imong panahon sa imong pagbagulbol. Mas daghan pa imong panahon sa imong pag-complain, pagreklamo. Mas daghan pa imong panahon sa imuhang kuan ka na betang kabalaka. Maunang napuno kag kabalaka. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kabalaka. Hinuon, pag-ampo. Muna ingna imong kaugalingon kay ang yawa magsigira ba nagbutang sa imong una-una nga, hala mahal na kay ang gasolina, hala eleksyon na kinsa na kay mapresidente, basig mapresidente si kuan agoy luoy na gid ka itani. Ha mga kabalaka mo abot sa imong una-una, ingna din imong kaugalingon, pray. Iampo. Nabalaka na ba ka sa imuhang ugma, iampo. Nabalaka na ba ka unsa imong ipa-eskwela, iampo. Nabalaka na ba ka sa imuhang kuan sa imong future? Maminyo pa ba ka? Iampo. Amen? Mauna ang sekreto mga igsoon. That is the command of God. He wants us to pray nga naman. Because He wants to answer our prayers. Palakpakan na to ang Ginoo ana. Hallelujah. Mga igsuon mo, sa diyan ganiha ba nag-meditate ko ang revelation sa Espiritu sa Ginoo. Atong prayer, no, kung naakay connection din ha sa Ginoo, ang Ginoo pud na ay connection nimo. Nga makapanalangin siya nimo, makatubag siya sa imo, makatabang siya nimo sa dihang mo ampo ka. This command has a promise. Kani nga sugo sa Ginoo naa ni saad. Ingon ang Matthew chapter 21 verse 22, ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa inyong pag-ampo, madawat gayud ninyo kon motuo kamo. Sige ingon bisan unsa. Bisan unsa man na imuhang kuan din na gikinahanglan. Unsa man imuhang kanang gibati. Bisan unsa. Ingon siya, pangayua pinaagi sa pagtuo, kay madawat gayud ninyo kun motuo kamo. Dili ako ang nag-ingon ana ha. Ang pulong sa Ginoo. Sa pang promise diri sa dihang mo ampo ta. Jeremiah 33:3. Panawag kamo kanako, panawag kanako kay tubagon ko ikaw. Ipadayag ko kanimo ang katingalahan ug sikritong mga butang nga wala pa mo pa masayri. Prayer, ang pag-ampo is pagpanawag sa Ginoo. Call to me. Diba? Na kay cellphone mo, man gamit sa cellphone, call and text. Karon dili na, daghan na kayo. Kamera na. Sabay, sa diyang naakay mga kinahanglan, di ba? Mutawag din ka. Nakay kinahanglan sa imuhang opisina, tawag din ka. Nakay kinahanglan, tawag. Always call. Di ba? Unlimited call. Di na sa Ginoo, unlimited ka nga makakall sa Ginoo. Muna'y saad sa Ginoo, call to me. Tawag ako. Pasiglahi ang imong ginakol. Masig mas daghan kag call didto sa kuan. Dili sa Ginoo. Muna nga wala nimo nakita ang mga breakthrough sa imong kinabuhi igsuon. But God is nagsaad siya, nag-command siya nato. Tawag ako. Call to me and I will answer you. Dili ma-miss call ang ato ang mga call sa Ginoo mga igsuon. Kay always siya, di siya matulog. Ang atong Dios no never slumbers nor sleeps. Dili kapuyan. Walay day off. 24/7. Muna ang Diyos.
Dili siya kapuyan nimo. When you call on Him, mauna ang iyahang saad. When do, sa dihang mo tawag ta sa Ginoo mga igsuon, malipay siya. Amen? Nung kanibitang mga inahan, no, Happy Mother's Day di ay sa akong mama, Storalita, usa tanang mother di na, palakpakan sa nato ang mga mothers. Hey, salamat kayo nga naay Mother's Day no, nga maka-honor puta sa tong mama sa ilahang mga kinabuhi. Kani bitaw mga mama, kana bitaw inyong mga anak mo tawag ninyo, di ba? Somehow malipay ta nga atong mga anak nagkinahanglan nato bisag unsa nakadagko. Pero kung atong mga anak bisag nagkalisod di gid manawag, bahala ka nga anong wa gyud ko nimo tawga. Wa gyud ka wa gyud ka nangayog tabang. Pero ang mga mama bisag wala nangayog tabang, matabang gihapon. Kung nay kasing-kasing sa mga mama. You know, ang atong Dios nagpaabot lang siya nga mutawag ta niya. Amen. Muna giingon sa Bible nga wa ka kadawat kay wa man ka nangayo. Ayaw pag-assume. 'Di ba? Call to God kay nagpaabot siya nga mutawag kaniya. And this leads me to my second point karong buntaga mga igsuon. Naaday mga pag-ampo, naaday pagtawag nato sa Ginoo that pleases Him. Number 2 nga point, prayer pleases God. Ang atong pag-ampo makalipay sa atong Dios. Amen. Makapahimuot niya. Mga igsuon, ako'y mga subpoints din. What are those prayers that pleases God? Number 1, prayer that is prayed in humility. Muni mga pag-ampo nga makapahimuot sa Ginoo, mapag-ampo nga atong giampo in humility. Kana bang gipaubos nato ang atong kaugalingon. Dinhi sa Luke chapter 18 verse 9 to 14. Uy, not all prayers dili tanang pag-ampo makapahimuot di sa Ginoo. Kinaadi mga pag-ampo nga dili makapahimuot sa Ginoo. Naadiri o sa Lucas 18:9 to 14. Gipasambingay ni Jesus nga naay usa ka, di na lang nato basahon no kay taas-taas man, naay usa ka Parisiyo ug naay usa ka tax collector. Nagampo sila ni adto sa templo. Og pag adto sa templo sa usa ka Parisiyo, kaning Parisiyo self-righteous ba? Pag adto niya didto sa templo, nagampo siya yun siya, Lord, salamat kaayo nga dili ko parihas anang tax collector nga tikasan. Ako Lord, naghatagid ko sa akong inak kanapulo. Ako sigigigid ko anhi diri sa simbahan. Ako Lord, nagkuan gid ko, naghimo gid ko sa mga duties and responsibilities sa usa ka Parisiyo, di pareha ana niya. Then ang pag-ampo sa usa ka tax collector unsa iyang pag-ampo, iya paganing suntok ing kasing-kasing niya na siya. Ginoo, makasasala ko. Nagpaubos siya siyang kaugalingon. Ug unsa giingon ni Jesus? Asa man ang nakapahimuot sa Ginoo ato nga prayer. Katong prayer sa nagpaubos. Katong pag-ampo sa katong tax collector nga iyang giila ang iyang kaugalingon nga makasasala siya. Ngiyang giila ang iyang kaugalingon nga kung kinsa siya sa Dios nga balaan. Muuna ang makapahimuot sa Ginoo. A prayer that is prayed in humility. Ingon ang 2 Chronicles chapter 7 verse 14 to 15. Ug unya magpaubos sa ilang kaugalingon ang katawhan nga akong gipili. Sa English pa, if my people will humble themselves and pray. Magpaubos ug moampo, mudangop kanako ug mobiya sa ilang mga daotang binuhatan. Mamati ako sa langit ug pasayloon ko ang ilang sala ug unya panalanginan ko pag-usab ang ilang yuta. Hatagan ko silag pagtagad ug pamation ko ang mga pag-ampo nga ilang gihimo dinhi niining dapita. So kita mga katawhan sa Ginoo atong ipaubos ang atong kaugalingon. No kana bang we know unsa atong standing
Di po tama nga, adi na ko mo ampoy, kaya nakasala man ko. No, mas the more tanga mo ampo. Amen? So di mo kuwanta mo, duol ta sige no, Lord, mangayo tagpasaylo. Di lang taman nga, mga pasaylo, ingon pag ni, turn away from their wicked ways. Then, ingon ang Ginoo, I will hear from heaven. Dunggo na ko ang ilang mga pag-ampo. Kung sa itong prayer nga makapahimuot sa Ginoo, number 1, na ay pagpaubos, humility. Ikaduha, pray for carrying out God's will. Kanang pag-ampo nga sa kabubuton sa Ginoo. Pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, muna'y makapamahimuot niya. 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Ug makasalig kita nga makaduol sa Dios kay nagatuo kita nga paminawon niya ang bisan unsa nga atong iampo sumala sa iyang kabubuton. Ug kun nahibaluan nato nga nagapaminaw ang Dios kanato, kun mangayo kita kaniya, nahibaluan usab nato nga madawat nato ang bisan unsa nga atong gipangayo kaniya. Mga igsuon, ang pag-ampo nga dawaton makapahimuot what pleases God is a prayer ka nang mag-ampo ka sa kabubuton sa Ginoo. Kinaay may mga pag-ampo nga, Lord, padatua ko, Lord, kay para makailag yun na siya, Lord, kung kinsa ko. Di ba? Na may mga pag-ampo, ana, nga, Lord, pakuan na ragod ko, Lord, kanang ipasikat ragod ko, Lord, kay para kana sila nga nagdaog-daog na ko, Lord, makakuan yun na sila, matagam yun na sila. Tubangon man na sa Ginoo, kana imong pag-ampo. That is not God's will. Nga magpapahitason ka. Pero kung mag-ampo ka, Lord, taga-iragod ko kasing-kasing, Lord, nga mapasayloon. Lord, taga-iragod ko kasing-kasing, Lord, nga mapailubon. Tagaan ka sa Ginoo, anak ba? Kay will man na sa Ginoo, nga mo pasaylo ka. Amen? Kay will man na sa Ginoo, nga mo pailob ka. Amen? Unya, ang ihatag ra ba sa Ginoo mga igsuon nga tubag kay mo yun na Lord, tugairo ko kasing-kasing nga mapasaylo. Dili man na mapasayloon na ka. Ang sa may itubag sa Ginoo, tagaan kag sitwasyon nga makapasaylo ka. Tagaan kag sitwasyon nga makapailob ka. Tagaan kag opportunity nga makita ang tubag sa imong giampo. Matingala ka, daghan lagi kayong bikil ka ron. Kaya nag-ampo man ka nga tagaan kag pailog. Tagaan kag opportunity. Igsoon, amen? Will ba sa Ginoo nga i-bless ka niya? Kabubutan ba sa Ginoo nga ayuhon ka niya? Kabubutan ba sa Ginoo nga magmalampuson ka? Kabubutan ba sa Ginoo nga matagbo ang imong pagkinahanglan? Kabubutan ba sa Ginoo nga mahuman kag eskwela? Kabubutan ba sa Ginoo nga maminyo ka? Makaanak ka? Kabubutan ba sa Ginoo nga makadusi ka? Pray for it. Iampo na. Kay nga naman, tubagon yun na sa Ginoo. Amen. Halakpakan na to ang Ginoo na. Sometimes, ma-discourage lang ta. Kay wala pa man ang tubag. Dugay man. Sahay, mangluod ta sa Ginoo. Nananabay ng luod din Hinay lang og amen. Uy, nakaagi ko na mga igsuon, ang luod gid ko sa Ginoo. When that time nga, grabe akong niluhod sa Ginoo sa pag-ampo para mabuhi lang gid akong papa. Gibargain na nako ang tanan. Pero namatay gid akong papa mga igsuon ng luod ko for how many years akong kinabuhi, di ko ganahan gid mo ampo. Ana gid ko sa Ginoo, ay, di ko mo ampo, way pulos. Tanan na akong mga luha, tanan na akong luhod, tanan na akong gihimo sa Ginoo, pero walay nahitabo. Namatay gihapon akong papa. Painful kayo nga panghitabo mga igsoon. Nang luod ko sa Ginoo. Pero you know, ang Ginoo ra pud ang nangitag paagi nga maulian ko sa akong pangluod mga igsoon. Na time sa akong life nga iyang gipakita
Tinaaday mga panghitabo sa atong kinabuhi that we can only understand it backwards. Kana bang ayha na ta makasabot ba nga ang plano di ay gihapon sa Ginoo is perfect di ay gihapon. Dahil ta makasabot nga ang plano di ay gihapon sa Ginoo is bisan moagi ka og painful nga mga panghitabo sa imong kinabuhi. Ang plano sa Ginoo is for your good di ay gihapon. That's why when things atong kinabuhi dili masabtan, salig lang. Salig lang kay moabot ang panahon makaingon ka nga maudi ay. Nakasabot na ko Lord. Sorry Lord ng luod ko Lord ha. Pero karon nakasabot na ko para di ay to sa akong kaugalingon nga kaayuhan gihapon. Mga igsoon, why nga maluod ta sa Ginoo? Why ma-discourage ta sa atong prayer? Kay wala pa tatubaga sa Ginoo. Nganuman, because God has His own will and God has His own perfect timing. Ang Ginoo na ay sakto nga timing sa iyang tubag sa imong kinabuhi. Kung karon ang akong anak, for example, ang akong anak, 5 years old pa siya. Then mangayo na siya og motor. Mangayo na siya og sakyanan. Ikaw nga mama, ikaw nga inahan, ikaw nga ginikanan nga nasakto nga panghuna-huna. Nga ang imong gusto sa imong anak maayo, ang imong gusto sa imong anak kanang hatagan sa pinaka-the best. Tagaan ba nimo siya at 5 years old og motor? Dili. Then mangluod din mong anak 5 years old, lagi ko tagaig motor, birthday na ako. Ikaw nga naa ka inahan makabalok, dili pa nak, dili pa time karon. Kay kung 5 years old mag-drive na kag motor, madakpan ka. Unsay sunod, madisgrasya ka. Muna ayaw katingala nga wala paghihatag sa Ginoo ang imong giampo. Though it is the will of God. Ayaw sa katingala nga wala paghihatag nganuman. Pasig ba disgrasya ka? Dili pa na right time for you. Mao kung gingon, the right person at the wrong time is not the right person. The right will, ang sakto nga will sa Ginoo, kung dili right time, dili na will sa Ginoo. Will sa Ginoo maminyo ka. Will sa Ginoo makabaton ka right nga partner. Pero kung high school pa ka, nag-eskwela pa ka, dili pa na time sa Ginoo nga ihatag iyang will nimo. Paabot sa saktong panahon. Amen? Una nga, ang Ginoo, bright gyud kay ang atong Ginoo. Sa unsaon na to og panglugo sa Ginoo kabalo siya nga dili maayo para nimo karong panahona, dili sa gyud na niya ihatag. Paghulat. Ang tanan mo ingon paghulat. Ay sayon ra kayo ingnon ang paghulat pero lisod kayo maghulat, no? Salamat sa Ginoo nga mupadayon ta. A prayer that perseveres. Ang pag-ampo nga kana bitong ning lahutay, pag-ampo nga naay pagsalig. Amen. Nagtrust ka sa Ginoo nga ayuhon ka tagbuon ang imong pagkinahanglan. Nung makahuman kag eskwela nagsalig ka sa Ginoo. Kaya man will pud sa Ginoo nga mo mature ka. Will pud sa Ginoo nga motubo ang imong pailob. Will pud sa Ginoo nga motubo imong pagsalig niya. Will pud sa Ginoo nga motubo ang imong pag-ila niya. Munang naay waiting time gikan sa atong pag-ampo ug sa pagtubag sa Ginoo sa atong pag-ampo. Amen. Kinaay mga pag-ampo nga tubagon dayon sa Ginoo. Napoy mga pag-ampo nga hulat lang sa anak. Napoy mga pag-ampo nga tubagon gihapon sa Ginoo pero iyang tubag no nak dili. Kay dili na makaayo nimo. Tama ba? But in any way, God will answer us. Tubagon gyud ta sa Ginoo. Amen. Amen. So, ikatulo and the last sa akong point. Pray, no? Una, ampo nga na ay pagpaubos, ikaduha, pag-ampo sa kabubuton sa Ginoo, when you pray for, and ikatulo, when you pray for the kingdom of God. Matthew 6:31-33. Busa! Ayaw ka mo kabalaka. Kung unsang inyong kaunon og imnon, o kung unsang inyong isulob, mao ka na ang gikabalakan sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Apan nasayod ang inyong amahan nga langit nun, nga gikinahanglan ninyo kining tanan. Verse 33,
apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan idugang kaninyo. Si Jesus nagtudlo nato sa Matthew 6 verse 9 to 10 how to pray, di ba? Busa pagampo kamo sa maniini. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon unta ang imong ngalan, muabot unta ang imong gingharian. Matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. What is the kingdom of God? The kingdom of God, ang gingharian sa Dios, ikaw. Ikaw ang gingharian sa Dios. Ikaw nga naglingkod dinha. You are part of the kingdom of God. Amen. Sa diyang muampo ka, nga sama aning pagampo nga gi-example ni Jesus, muabot unta ang imong gingharian, Lord. Daghan pa untang maluwas, Lord. Daghan pa untang nga makailani mo, Lord. Kana bitang muhatag ta sa atong tithes and offering mga igsuon, that is for the expansion of the kingdom of God, para na sa buluhaton sa Ginoo. Amen? Nakakonekta sa buluhaton sa Ginoo. It's one way. O ang isa pa ka paagi nga makakonekta sa kingdom sa Ginoo, sa buluhaton sa Ginoo is through prayer. Pag-ampo para sa buluhaton sa Ginoo, aron ang iyang gingharian mulapnag pa. Daghan pang maluwas, daghan pang makaila sa Ginoo. Mo na nga naatay Saturday morning prayer. Kinsay nagaapilan diri o Saturday morning prayer bi? Taas kamot. Nasa kadaghan nato no, maihap lang ang mga kamot nga nagpataas. Prayer that pleases God. Ang pag-ampo nga makapahimuot sa Ginoo. Muning pag-ampo nga sa diyang moampo ta, giuna nato ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios, ang pagpalapnag sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, si David example, si David mga igsuon, hari naman siya. Gusto siya mo build og temple. Gusto siya ang iyang main ultimate nga dream or goal nga patukod siya sa templo sa Dios, aron naay templo, naay kanang lugar nga makasimba ang mga katawhan sa Ginoo. Mo ginayang desire. He prayed about it, he desired about it. Ug iyan ang gibuhat, no iyang gilihok. Muna nga naka-gain siya og approval sa Ginoo. Muna gitawag si David a man after God's own heart. Yung sa iyang heart, bisag naanan niya ang tanan, wala siya nangandoy og unsa-unsa, unsa iyang gipangandoy nga makabuild siya og temple where ang mga katawan sa Ginoo makasimba sa Dios. Kinsa pa si King Solomon. Si King Solomon sa nang nimpulis sa iyang papa si King David, unsa iyang gipangayo sa Ginoo. Higiingnan siya sa Ginoo nga pangayo bisag unsa. Unsa gipangayo ni King Solomon? Wala niya gipangayo ang iyang kaugalingon nga kanang mga gusto. Unsa iyang gipangayo, giuna niya ang siya, Lord, tagai ko og kaalam aron akong malid siya. Tagai ko og wisdom so I could better rule your people. Aron makakuan ko pangulo ko ani imo makatawan. Tagay ko kaalam Ginoo. Mauto nalipay kayo, na please kay ang Ginoo sa iyang pag-ampo nga wala siya nangayo og kapildihan siyang kaaway, wala siya nangayo og daghan pang mga kabtangan, wala siya nangandoy og daghan pang mga honor and kanang kasikatan. But unsa iyang gipangayo, dili para sa iyang kaugalingon, kundi dili para sa katawhan sa Ginoo nga mahimo siyang maayo nga leader para nila. Unsa giingon sa Ginoo tungod kay wa ka nangayo ani, tagaan hinuon ta ka ani, dugang sa imong gipangayo. The secret, usahay man gud mag-ampo ta atong makita ato rang kaugalingon ba? Atong kaugalingong pagkinahanglan, atong kaugalingong problema, atong gusto, atong anaan, kitara. But mga igsuon karong buntaga, gusto ko nga ipataas nato ato ang panglantaw about prayer. Nga dili lang taman ra sa atong kaugalingon, tan-awon pud nato ang kingdom sa Ginoo. Ato pong i next level ang ato mga pag-ampo mga igsuon.
No, that's why we do our corporate prayers. We show our support, our love for the work of the Lord by praying. Pinagi sa pag-ampo. Saturday morning prayer, mga igsoon, ang anita din, nag-pray ta sa mga buluhaton sa Ginoo, sa mga ministries, sa tanan nga mga aspects. Kinahanglan kaayo ang church, ug mga pag-ampo. Kumusta man ka? Nakaampo na ba ka para sa buluhaton sa Ginoo? Salamat, wala lagi ni amen. Nuod yun. Saturday morning prayer, mga igsoon, sad to say, nagkagamay na atong attendance. Wake up, happy church! Ingon ang pulong sa Ginoo, if you seek first the kingdom of God, kung imo pangitaon, una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Sahay, as a leader, dili na lang gani nato maampo ang atong kaugalingon nga problema kay atong giuna og ampo kay ang atong igsuon grabe ang giagian, ikaw pod. Na ako ginang nasinati igsuon sa aka na bitawng mga problema sa akong mga leaders. Say, dili na ko magampo sa akong kaugalingong problema kay ikaw na ko, mas ako gyud ang problema, unahon gyud ako nigampo. Sometimes, there was a time kato akong leader nga nag-struggle gid siya. Buntag gabi, mamata na lang ko maigsuon, mag-intercede ko sa iya in pray. Ika na bang magkuan ko sa iya, mag-support ko sa iyang prayer na maligon siya sa iyang mga desisyon, mabalik siya sa Ginoo. Inana ang prayer sa ka-leader. Sometimes malimtan na nimo imong kaugalingon nga gusto kay imong giuna ang uban. Ug unsay saad sa Ginoo, and all these things shall be added unto you. Idugang na sa Ginoo, ang wala nimo pangayua kay giuna nimo ang uban, idugang ra na sa Ginoo nimo. Akong gibutang din oh. Kung unahon nimo ang uban, instead nga magampo ka sa imong kaugalingon nga mga pagkinahanglan, nakita nimo ang mga problema, ang pagkinahanglan sa uban, dili nakakinahanglan mo ampo sa imong kaugalingon. Ihatag og idugang na day na sa Ginoo. Wa po ko naingon nga dili na po nimo iampo imong kaugalingon. Pero kana bang next level ba? Kana bitong dili na bitaw selfish nga prayer? Dili pag-ampo nga nagtanaw pud ka sa uban, nagtanaw pud ka sa buluhaton sa Ginoo, nagsuporta pud ka. Munang kabalo ko karong Saturday morning prayer mga igsoon, daghan na ta. Amen? Mudaghan na ta. Kay nakabaluta sa sikrito. No, ang atong iglesia daghan pa kaigbuhaton ang Ginoo sa atong church. Daghan pa kay idugang nga mga makaila sa Ginoo, makaalagad sa Ginoo, mga kinabuhi nga mausab. Batag kinahanglan siya nimo nga moampo. Moampo mo duol sa Ginoo. Who pray in behalf sa katawhan sa Ginoo. Amen? Baliko na ako ang ato ang verse sa Ephesians chapter 6 verse 18. Ug pag-ampo kamo kanunay. Ayaw gayud kamo pagpasagad. Kundili padayon hinuon kamo pag-ampo ug ayaw ninyo kalimti ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Sibot pasabot ani. Ampo kasi mong kaugalingon, iampo po ang uban. Amen? Because to summarize, we pray because gi-command ta sa Ginoo. Gisugo ta sa Ginoo. Wala lang po siya nagsugo nga, kung gitagaan pa kita niyag example. Siya mismo, katong dili pa siya dili sa kalibutan, iyang prayer life, gi-establish niya nga to sa iyang amahan nga langit nun. God commanded us to pray. And ikaduha, prayer pleases Him. Gusto ka nga mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi? Gusto ba ka nga mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi? Pray. Pray in humility. Pray according to the will of God. And pray for the kingdom of God. Amen? Amen. Agampo ta mga igsoon, Ginoo, salamat sa imong pulong. Thank you kayo, Lord, that you reminded us. Salamat, Lord, nga ikaw ang amahan namo nga langit nun. You're just waiting, Lord. Nagpaabot lang ka namo nga mutuaw minimo, Lord. And this time, oh God, search our hearts, Lord.
kung naanamay ning undang, naanamay na discourage, naanamay ng luod, Lord. Tabangi mi, Lord God. I-recommit na mo among kinabuhi. Balik, Ginoo, sa pag-establish ani nga relasyon diha kanimo amahan, dinha sa mga pag-ampo. Salamat, Lord, sa imong pulong. Imo lama ang tanang dungog ug himaya in Jesus name. Amen. Amen. Thank you, Lord. Palakpakan na to atong magwawalig saan. Akong katulong nga beautiful, mas beautiful ning gapuli niya. Kumusta mong tanan karong buntaga? Blessed, prosperous, healthy. Oh, nakikistorya na mo sa Ginoo, no? Lord, I'm blessed. I'm prosperous. I'm healthy. And I'm wise. Atong prayer ba sa Sabado? I-challenge mo na ako nga makikauban sa prayer. Niabot sa akong sulod ba? Kung kabalo pa lang ang tanan nga mga magsisimba sa espiritu kamatuoran, sa gahom sa pagampo, wala gyo'y paltahan nga kahigayunan kung dunay call of prayer. Nakaingon ko sa kong sulod ba? Samtang diri ko nagampo sa silong. Kahibalo pa lang ang mga Kristohanon. Unsa ang gahom sa Dios sa dihang moampo ta. Wala gyud tay sayangan nga oras nga moampo. Why? Kay tanan day nangitabo sa kalibutan, gipiyal di ay niya sa Dios atua diha sa prayer. Kita di ay ang gipaabot sa Ginoo unsay panghitabo nga gusto niyang mahitabo. Kita di ay ang moduol through prayer. Tanaw gud ang power sa imuha nga gihatag sa Ginoo nimo. Imurang pag-ampo ang paminawon sa Ginoo kay doon na kay relasyon sama sa gingon sa atong magwawali, di ba? Unya kung nakay relasyon o wala kay istorya-istorya sa Ginoo, imuhanggi kuan imong kaugalingon ba? Gisayangan ang kahigayunan nga gihatag sa Dios kanimo. So kaning first nato nga last Sunday, search the scripture and prayer, di magbulag. Di magbulag. Once God talk to you, you talk to God. Prayer and searching the scripture, di yun sila magbulag. So, ngayon ang awit, read your Bible, pray every day, and you'll grow. Don't read the Bible, don't pray every day. You will shrink. Magkahinay-hinay kag kapalong. Kahinay kang mawad ang kusog spiritually. Powerful ka yung prayer isoon. Kay pakigdugtong ni siya sa tinubdan sa tanan. Kano saan mo ni buhaton? Sa imong devotional. Mag-spend time ka. Pagkugulog panahon, 15-30 minutes, 1 hour. Kung makagulo na kag 1 hour, nga makikauban ka sa Dios diha sa pakig-istorya. So taasa po na, pastor, oy, 30 minutes, 1 hour. Ako, 1 hour kapin ako, 1 hour 50, 30 minutes. So mga pwedeng taasa. Nana, ayaw diretso dayo, Lord. Muna akong kinahanglan, Lord, muna akong kantahi sa ang Ginoo. Di ba ang pagkanta, pakikistorya po na? Katong gakanta na to ganina. So, ito kanta raw ganina. All the earth will shout your praise. My heart will cry. This bone will sing. Great are you, Lord. So, ito pa imong istorya ng Ginoo. Great are you, Lord. Abini mo, before ko musulod og intercession, usay 5 kakanta. Akong makanta sa Ginoo. To express kanang adoration bitaw itong Lord's Prayer. Katuwitang Father in heaven, pagsimba pa man to. Musimba sa ka sa Ginoo. Muawit sa ka sa Ginoo. Aya nimo isulti imuhang nahitabo sa imong sulod. Unsay problema sa inyong balay, unsay imuhang gikinahanglan, dayon unsay sa palibot nimo. Ako ang prayer mo gud mula gikan sa balay, mugawa sa syudad, dayon moadto sa Pilipinas, amuhan ni sa church. Ampo sa church, sa pagadian, dito sa mga leaders tanan. Munang ang prayer,
taas ka abuton. Amen ba? So kanang imong prayer nga imong gigugol, nagkanta ka, dayon nagstorya dayon ka. That's prayer. So spend time ta ha. Dayon matag Sabado, maunay corporate prayer para sa buluhaton sa Ginoo. Kay kining buluhaton sa Ginoo nakinahanglang pag-ampo. No, kay ang ato bitong giatiman ani mga tawo man. Di ba na sa'yo ng mga tao kang nakasulod sa encounter? Perting fight na to sa prayer. Lord, maabot ang pagtuo. Gi-cancel ang tanang mga kagubot sa sulod. Lord, maabot, ma-open sila. Nga ang Ginoong mamuhat sa tao, pinaagi na to. Muna epekto. Problema sa tong mga anak, problema sa tong bana, problema sa paginabuhi. Igsoon. Really, prayer is powerful. Amen? Power ang prayer. Amen? So ayaw na karon pag una-una ang prayer. Kuan kayo kanang kapuya ng prayer or katupre sa una ba nga. Pito ka man mo. Perting kapuya na. Sa una pod, akong papa latiguhon man may di may mato sa altar. Basta sige og memorize maka nakatulog na kog memorize. Pero dili na may prayer sa doon na relasyon sa Ginoo. Direct. Kanta, sulti, huwad, kaya ang Diyos nakabalo o nakadungog.